Mga motorcycle owners supak sa posibleng pagban sa mga motorsiklo sa kadalanan sa SRP dinhi sa Sugbo. Si Mayor Michael Rama nibutyag nga duna siya'y planong dili na paagiun ang mga motor sa SRP aron malikayan ang mga aksidente. Apan ang motorcycle owner nga si Arnel Balansag kinsa miyembro sa Racing Lines Motorcycle Club Cebu niingon nga ang mga aksidente hinungdan sa mga hubog nga mga driver ug dili mga tag-iya sa motorsiklo. Dugang niya nga ang kuwang sa Coastal Road mao ang mga road safety markers ug signs. Ang DPWH niingon nga dunay katungod si Rama sa maong desisyon. Si DPWH Central Visayas Director Ador Canlas gihisgutan ang Mandawi City isip ehemplo diin gidili sab didto ang motor sa mga major roads. Matod ni Rama nga gipadayag na niya ang plano sa pagban ngadto ni DPWH Secretary Rogelio Singson samtang gikatakdang makig-meeting ang mayor sa Sitom alang sa maong proposal.